usa ni sa mga common kaayo nga ebanghelyo nga gibuhatan sa ni siyang kanta. Kamo ang asin, kamo ang kahayag. Musugot mo nga mahimo mong asin? Kadto ra bang asawa ni Lot, kadto bang sa Sodom and Gomorrah ba? Nanagan man to sila, nya pagdahunog na giingnan sila sa Ginoo, ay gyud mo glingi ha. Sus nilingi man ang kaning asawa ni Lot, nahimong asin. Kamo musugot mo mahimo mong asin. Kinsay musugot tas kamo. Mga hadlok na. Musugot mo mahimong kahayag. Kinsay musugot mahimong kahayag ta sa kamon. Mamili sad mo. Na magpili man. Pero kining asin o kining kahayag parihara ni sila, puparihara ba ang ilang functions? Unsa man naghatag og kanindot sa palibot or sa isig katao or sa kalibutan. Ang asin naghatag og daghang kaayuhan sama sa pagtimpla sa atong gikaon, pagpreserbar sa atong gustong i-preserve nga mga presko nga mga karne or isda na ma-preserve na pinaagig asin. Kung sa nang asin kanang makapatambal po na imo na igargol mo maayo imong mga kana mga minor lang nga mga sakit-sakit mga ayo na. So naghatag og kaayuhan. Mo na kung gusto kang mahimong asin, ang pasabot ana, gusto ba ka nga ikaw tighatag og kaayuhan or tigpangayo lag kaayuhan? Sige. Unsa inyong gusto? Tighatag og kaayuhan o tigpangayo og kaayuhan? Unsa roy imong gipangayo karon pagsimba nimo karon? Unsa imong gipangayo sa Ginoo? Nga mo yung kagay kong kwarta, Lord, kay ibayad na ko sa akong kurente, ibayad sa akong sa panadiha, akong pariban sa akong buhok, ibayad na ko sa tuition sa akong anak. Pulos mo na nangayog kaayuhan, tagay ko nga maayo ko sa akong sakit, nga mabuutan ning akong anak na tapulan kay tanan. Kining akong anak na naadik na sa drogas, kining naadik na sa computer, maayo unta ni. Pulos man na imo, pulos man na nangayo kag kaayuhan. Pero suway pangayo, Ginoo, makapanghatag na unta ko og bugas sa akong silingan. Ginoo, ako na untang makalimtan ang sigig panghuna-huna aning paningil aning utang. Ano ba? Ginoo, kanang tagae kog kadasig nga magsigi kog palit og slot para sa kanang simbahan. Ano ba? Nangayo mo na? Oy, wow, klaro kay mga naong ninyo. Nabi tayo pipila tingali. Ginoo, makapasaylo na unta ko aning kabit sa akong bana. Makapasaylo na unta ko aning akong bana nga nagsigig inom, siging sugal. Ginoo, makapasaylo ako ani akong ugangan nga maritis kay tanan, sigihan kog daot, or makapasaylo ko ani akong bayaw na portis ang animala. Kana mo'y pangayo aron tighatag kag kaayuhan, dili tigpangayo lag kaayuhan. Mo na diri sa atong unang pagbasa, ang sinugo sa Dios, ang representante sa Ginoo nga mao si Elias, ang propeta, nangayo og kaayuhan gikan sa biyuda nga wa nagiayo ang kinabuhi. Nganong wa na may ayo? Naghuwaw man to. Nya wa na sila'y kwarta. Wa na sa ikapalit og harina. Nangahoy siya alang sa katapusang pagluto sa pagkaon, human nilag kaon ato og inom sa juteng tubig. Wa na siguro mabuhi pa sila sunod adlaw. Nya ni ay niabot nga tao nangayog tubig, di hurot ang tubig. Pagsunod ni pakapin pa gyud kay naamo na atong panultihon kada bitang magkomedya ta nga. Naamoy tubig diha nang siya. O paimna ko ha. O inom lang diha dong. Nang dili ta mapas mo inom tag tubig nya watay kaon.
gikati las tubig ba niya ang tumong day kaon mo sa to kang Elias tagay kog joteng tubig be anak niya mo pa gani paglakaw ingon din siya nga tagay sa kog gamayng torta pan kay pan may ilang pagkaon dito nitubag dayon ang biyuda ikaw sinugo makakas Ginoo nasayod gyud ang imong Ginoo nga kaning akong gamayng harina ug ako ning lutuon para ako ni ug sa akong anak human ani mga matay na mi sa gutom. Ana, unsa may giingon ni Elias isip representante sa Ginoo. Naminaw mo sa first reading? Niingon siya, hatagi lang ko, himuay kog torta, nga ikahuman himuay lang sa niya ang imong anak o ikaw, kay ang Ginoo nga akong Dios nag-ingon nga dili mahurot ang imong harina og naghimo ang biyuda humaghimo sige siyag himo hangtod ni balik ang uwan hangtod ni balik ang mga trigo wa gyud mahurot ang iyang lana ang iyang tubig ug ang iyang harina mutuo mo nga nahitabo ni dili tuo lang mo gud kay gisuwat man ni dinis Bible di man sa naisuwat og di na tinuod dugay na taning gipapas tinuod ug mao ni ang sikreto aron dili mahurot do na pag word diri nga nindot kay tananay niingon si propeta kana ganing Elias pagsulti niya sa biyuda ayaw kabalaka buhata ang giingon ko kanimo. Sinang ana ayaw kabalaka buhata ang akong giingon nimo. Kani bitang magsunod ta sa sugo sa Ginoo nga igsoon nga ang sugo sa Ginoo panghatag kanang mga taong manggihatagon dili sad na mabalakon. Kabantay mo? Awag mo kasuway. Kana ba magsigi kag hatag? Di sad ka mabalaka. Ambot lang ninyo. Kamo, mamukasuay, panuay na mo. Sige palit og slat. Sige palit og slat. Mawa, gina imong kabalaka. Dili sa simbahan. Kaya imo man ang gihatag sa simbahan. Unya, inighatag nimo ang Ginoo sad magsigi sa hatag nimo. Mo nang mawa ang kabalaka. Kay ang imong mga grasya nga moabot kana bitang di ka mahago, di ka ma-stress og pangita. Ihatag sa Ginoo pero moingon ang Ginoo pagyaka diha. Pagmik sa nang terminos ako mga iyaan sa unang gamika. Ayaw pagmika diha magsige lang kag tan-aw ng cellphone anang TV nya di ka mo trabaho. Lihok pero ayaw kabalaka. Kaysa muliho kag maayo hapit 24 hours kang kasigig trabaho aron makakwarta nya inig-inding manghupaw lang gyapon ay paita lisod inigmata lisod di ba bisag nanay sweldo lisod mangutkot lang yapos inigdawat sweldo mangutkot mo so kabantay mo ana klaro na inyo mga naong. Pero siging hatag siging hatag sa ngalan sa Ginoo panghatag ana nya sundag gyud ang gusto sa Ginoo ay pagsig pangayo hatag nawa di ba mahibong ka wa gyud stress ang kinabuhi bisag naa pay dako kaing problema mawa gyud siya nganuman dili bakakon ang Ginoo unya siya man say tuburan sa tanan tanawa kaning ni ang kandila gasiga ni kani ba kani sigano so ni serve siya siyang purpose inig-aop ani niya kay nahurot na ang oil ang kandila day mo'y maproblema og pangitag oil aw kani ding suga nato mo'y maproblema og pangitag oil dili oy ang gi-in-charge ani ang pare og kanini ang tig-in-charge si Stereme mo'y mukuhag oil nya ibubo diha nya naghago din ang kandila diha kanang asin og parat na siya diin mo na siya kaparat siya diin mo naning kamot para mo parat siya
Natural, gitawag tong natural. Nature ba sa asin? Pero mawa ang iyang kaparat, tunob-tunoban na lang na siya, din agin mo balik ang iyang kaparat. Ano man, din naman siya manghatag. Kung sa'y tawag ninyo sa asin nga dili mahilis. Nga na bang asin ba nga imong itimpla o niya human dili mahilis kay mao bitaw nang moparat ang imong giloto o mo timplahan siya tungod kay ang asin mahilis man mawa siya ba o niya og dili mahilis bisag gamay lang yung hilis di gyud siya mo share sa iyang kaparat unsa may tawag ninyo ana. Hugaw bas bas man ning atong nahug diri sa atong utan mura mag-asin kaputi nya bas man ay or tawas no tawas gigipino pag ana nimo wa man nimo para tuwa man sad mahilis nabuang ka diha tawas man na pero inig kahilis asin di ay kay mahilis man di kausang ni share nako nga pamantingal ito, murag naka-encounter siya ni Bishop Chupilo Kamomot ba? Istorya rin niya, ko kay Bawag, tinuod ba ito? Pero ang nag-istorya ani, usaman kakatikista. Kaya nahimo man sa tong head sa katikitical komisyon sa atong diocese, Bishop Chupilo Kamomot. Niya pagbisita ko no dito, gatimpla dayon o kape ang, dahi ga ikong kape, apa kutawi kong kape di kutaw day kape ang katikista di ranyor na istorya sila inom dayos Monsignor pag anak ko no nitanaw ko no sa naong sa katikista niya ni smile niya giyarok o inom naday hibong siya ang giinom man tong Monsignor og diretso nga iyam tanang hinahinayon kay init man pag smile ikaw ang kuno ni giyarok bag inom di iyan lang, nyor, humana ka nyor, mana day, mana. Gihipos niya, pagbalik niya sa kusina, ang iya dahil nabutang ayuday, salt man di ay. Mo may nabutang niya, suporti ditong parata. Ana, motong nitanaw di ba pait man ang kape, suway kape, pait naman ang daan, butangi og ayuday, salt, di ba iginom ni mo, mura jud kag mukulima, pero ni smile ko na sa Monsignor, ni smile ko naman, ni ana, nyaman giyarok, ana, siya ditong gahipo sa kon gahilak nayo sa pasaylong Monsignor salamat sa ilo adyo kunyor nasipiat kong kuan giinom niya ingon siya salamat lang pod kay doon ako'y okasyon sa pagsakripisyo giinom manggihatagon kay Monsignor sa iyang sakripisyo di ba kay og uban patong pare labi na kining gawali way siguro ka usa man ning imong timpla kalaing paglamian ni igbalik dito danghaga sad nimo katikista ka ingon anak ka kadanghag naapatay na sige na to yung katikista meron tag mamatay kang pariya ka tag mamatay ka pero si Monsignor manggihatagon kaayo sa iyang gugma sa iyang pailob sa iyang pasaylo nagihurot kanya ginom gipakita niya nga kining imong sayop kaya ko to. Di ba? Kining imong sipyat, kaya ni nakong imnon, ladokon. Kining imong batasan, kaya ko ning kanon. Di ba na may mga batasan nga di makaog iro? Na yung mga batasan, di makaog iro. Pero, og ikaw, Diyos non ka, manghatag ka sa imong gugma, sa imong kaayo, kaya yun. Kanabitang magpatambag nako padir grabe na gyud kay niyang gibuhat din agi ni makaya padir din agi makaya ako pay nangita ako pay kulatahon siya ga standby lang musuyo pa nya ako'y kulatahon di na mada padir nako madara lagi na basta mosunod kas Ginoo unsaon man pagsunod ang Ginoo padir pagpakamatay ana tanaw ang Ginoo sa iyang gibuhat nagpakamatay tanawa ang asin kanus aman siya mo makatimplas dong ikaon mahilis magpakamatay kaning siga kanus aman siya musiga kun hutdo niya ang iyang lana suyupon di ba pero man di ka mo suyop ingka ngiga gud hatag ko ni mahurot ni
Pres biyuda ba? Mahurot ni. Ayaw, di na mahurot. Mao na manghatag. Karon bitaw inig anniversary nako sa akong pagkapari. Karong kuan di ay, by the way, karong June 22. Mahimo naming 18 years sa among pagkapari. Kaya naordinahan man ko kuyog sa akong napo kakauban June 22, 2004. So, mo 18 years may karong June 22. Naanda na kaayo na nga kanang naay mag-celebrate para sa akong anniversary. Ana gyud, kalabi na ni Anas Parokya, mo celebrate gyud para sa anniversary. Kaon, inom, tukar-tukar, napay manghatag og mga gifts. Ana, no? Siyak pa ko atong last year ba to? Last year na ko nga anniversary. Tagaan ko ng frame nga nindot kay pagka-paint. Mahal ra ba kay ito pagka-paint sa kong naong? Perting nindota ato. Ana, nakunahon ako nga karon 18 na, mas nindot nga pa dako-dakuan ang selebrasyon. No? So, hangyoon ta mo, donate mo maayo kay para mo dako ang akong selebrasyon. Anya unsa man din ako pagpadako, akong giwagtang ang selebrasyon din his parokya para nako. Magluto tag lugaw, mag-feeding tag lugaw sa tanang kapilya, sa tanang parishioners, atong pakan og lugaw katong gusto mo ka og lugaw. Okay na ninyo? Ako na akong buhaton og pizza 22. O niya hangyoon ta mo nga mo donate mo, mo palit mo 11 minus o sa kaslat para sa pahinungod, pahalipay sa akong kanaganing 18th anniversary. Palit mong slot. Kay kanang slot, di mo na para ako, para mo nas parokya. Pero ang akong gihigugma o ang makapalipay nako o gusto ko ninyong lipayon, ay ko pa nagbir, ay ko pa kan aglitson, ay ko tagaig mga gifts nga igsusulob, ana tagaig ko makaayo sa parokya o sa simbahan nga akong gialagaran. Lipay kay ko ana. Palit mong slot, sag-usa lang. Tanan, kamong tanan nga nakauyon ani akong pagkapari. Palitig slot, usa lang. Gikan karon hangtod pizza 22. Nya ako nang sugdag kwinta kanang tanang slot nga akong isulti pila na atong halin, ako sang kwintahon diha pila ang nahalin gikan karon hangtod pizza 22 mo na inyong gift nako nga ako sang ihatag nga ris parokya. Di ba? Kay manghatag ta. Makapakuan man kani, makapa-relax man kani nato. Sige, testingin ninyo. I will assure you na agad mo'y divine unity. Di na mo magka-away-away sa inyong pamilya. Naasan mo'y prosperity, mulambo ang imong kinabuhi. Nya naadayo'y satisfaction. Wala ka nang hahanapin pa. Di ba? Kaya, ni-appreciate mo sa akong pagkapari karon, ako ning ididikit sa atong simbahan. Kay mao man ay akong hinungdan nga na ako. Nya ako sad ni commit sa akong kaugalingon nga gahapon man ako gisugdag announce, sugod gahapon mopalit sa kog 11 minus 18 ka slots karong buwana para sa tablata, para sa parokya. Gahapon ipalit na ko 5. Ana, pila na lay punanan. May kay mo kwenta na. Ayag naasad ninyo gusto mo uban sa akong style nga mopalit og 18 ka slots pahinungod sa 18 years nga pagpasalamat nako sa Ginoo nga pari pa ko, og magpasalamat sad mo nga napari ko, apalit sad mo 18 slots og kaya ninyo. Pero 11 minus usa ka slot kay usa ra man kong pari. Nya yampo nato ako ug ang tanang kaparian, labi na ang akong mga batchmates. Na diha sa San Fernando Rey si Father Morphy Sarsonas. Naas Consolacion, pero karon on leave si Father Lito Peralta. Naasa sana Buhisan, Paris Priest, Father Mar Balili, nga mo na rin nag-process sa atong
canonization or pagka-canonize ni ganing kuan Bishop Chupilo Kamomot. Tuwagan ni ron siya sa Roma karong mga adlaw niya ay paman Paris Anas Danao si Father John Almasol niya tuas Talisay si Father Roger Piloton niya ay pamanay naas Minglanilla Father Roy Bukag tuas sa Naga kanang sa may sa anak dia Uling Naga Father kaning Edgar Sundo niya tuas sa Santa Lucia mana dito Asturias si Father Christopher Amores tuas sa Santa Fe Parish Priest si Father Dave Villasiran niya ang ikana po nag-eskwela karon nag-schooling na kanhi diha sad ma-assign sa Gitsimani Parish si Father Jojo Aquino. Mao ni buhi pa antud karon. Iampo sad mi 18 na mi katuig. Nya og dinhi ang akong wish ninyo kung gusto mong mopahalipay sa akong 18 years tagailan ko ninyo usa ka slot 10 minus kay ako nang ihatag dinhi sa atong parokya. Ninduta ka no inig ka sana inig ka June 22 inig ka 23 musugo dayon ta dirig operate sa pagtukod sa atong kumbento kay nahurot-hurot ng slot dako ang kalipay ana pwede na ko mamatay bitaw mawagid imong stress og makakita ka sa Ginoo nga naglihok wag tang stress mo na pasalamat ko karon di pa ko mo announce pila itong halin kay amo pa manggikwenta ang bangko og karon pa man makita og pa to ma-report so ako lang yang i-announce og pila ni atong halin sa slot ako lang ning gihisgotan tungod kay kamong tanan nga nagsigig palit og slots para sa atong mga proyekto nahimo gyud mong tinuod nga asin og kahayag sa kalibutan dili lang dinhi sa atong parokya sa San Vicente Ferrer Liluan whole world pasalamat tas Ginoo nga midan-ag ta nganong midan-ag man ang atong parokya nganong nidan-ag man ang akong pagkapari nga nakaabot yun ngadto sa tibuok kalibutan nga naay mga Cebuano speaking mga residents tungod kay gasabwag tag kaayuhan gasabwag ta sa pulong sa Ginoo gasabwag tas kabubuton sa Ginoo og ningkamot pagpuyo muna si Elias nga nagsunod sa Ginoo nakasabwag ngadto sa byuda ang byuda nakasinati sa Ginoo ug hangtod karon gibalik-balik ni pagbasa tungod kay importante ning mahibaw-an sa tanan na kun manghatag ta ang Ginoo dili mohunong paghatag nato di ganita manghatag magdinaw ta mahurot gyud ang atong kalipay ang atong kahiusa magpunay tag gubat magsigi tag away mahurot sad ang atong katagbawan di nata makafeel nga kontento ta magsigi tag pangita sawa diha na siya kuyaw kayo mas stress na kaana magdepresyon pa ang uban maghikog na tungod kay wa na sila ka-feel nga mapuslanon sila. So salamat kaayo natong tanan labi na sa atong mga kaigsuonan nga siging support nato dinhi. Usa gid ni kabuhi nga timaan nga kita naghatag og kahigayunan sa mga tawo nga magdaig sa Ginoo. Kanalang kada abot dinhi sa atong mga bisita mulingi din kanindot gyud pader gamay siya pader imong simbahan pero cute. Di ba? Nindot kuno kayo. Ngano man makadaig sa Ginoo tungod ni sa ginagmay-gagmayng palit-palit og slot nga nahimong nindot, nahimong makadasig. Himuon tanis ato mga silingan, himuon tanis tanan, mahimos ang nindot ang atong katilingban. Maghiusa tag panghatag og kaayuhan sa atong nasod, ang mga government officials manghatag og maayo nga simbahan, ang simbahan manghatag sag maayo ngadto sa mga government officials pagkanindot puy-an sa Pilipinas. Kaysa magsigig away, maghinatagay anang mga
kalagot, kanang panaway, kanang siging criticize, kapoy. No? Kapoy. Sige, manindog ta mga tighatag. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang Ginoo ani auban kanato og nag-andam sa paghatag sa atong gikinahanglan. Busa, mapaubsanon kitang musangpit kaniya sa pag-ingon, kaluy kami Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang simbahan magpadayon sa pagbarug sa pagtuo ug dili kini malingla sa dautan mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang tanang mga nasud mudawat sa mga gitudlo sa simbahan labi na diha sa gugma sa pagpangalagad mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang tanang nangalagad sa Dios makabaton og kaisog sa pagtuo diha ni Kristo mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang tanang katawhan makaila sa Dios ug mosalig sa dakong gugma ni Kristo mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Subo karong Hunyo 22 ngadto sa 26, 2022 nga unta mahimong malampuson mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo Kamumot sulugoon sa Dios mabayaw ngadto sa altar sa mga santos mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang tanang nangamatay makadawat sa kabanhawa ni Kristo mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. O Dios, sa gugma, kaayo ug gahom, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.